Today we celebrate the memorial of Saint John Bosco. Are you familiar with this saint, John Bosco? He was the founder of the Salesian congregation. His main purpose is to help young people. This is a big congregation now. But before he established this congregation, it begins with the gesture of help ngadto sa usa ka batan-on nga lalaki nga gusto mo ato sa simbahan to get warm. So ang context tingtugnaw mo to ni ato sa simbahan karon painit to get warm. Nanuktok dito sa simbahan o dito katubang niya si Saint John Bosco nangayo siya og pagkaon. And that the flame of love begins. Adto nga experience ni John Bosco ag hinungdan nga nagtukod siya og orphanage. Human sa orphanage, daghan ang mga pari pod nga kita sa iyahang maayong buhat, nakig-link pod sa iyaha. Hantod establish school system, hangtod nga nakahimo gyud og congregation and among other things. A simple seed that was sown, namunga ug namungag daghan. In our gospel we heard nga ang kingdom sa Ginoo sama sa liso sa mustasa, gamay. Dili kayo manotice. Sa margo sa pagtabang Saint John Bosco, kinsa may makanotice ato? Dili man to politician iyang gitabangan, dili pod kapwa pari iyang gitabangan. A simple poor boy. Ngangita lang yun nga pagkaon. Pero kato, maoy nahimong seed. With ardent desire in seeking out souls to serve God alone. Simple seed, naka-create og orphanage. Nakatandog sa uban, nga maka-create siya og school system. Mabitong sa Cebu, School for Boys, Saint John Bosco, kasagarid to vocational. Tudloan unsa pagmekaniko, ang uban gani sa ilahang educational system, tudloan pagpanahi. So, kana nidako ang iyahang pagtabang, ni kaylap ug namunga ug daghan. Let us pray that we might recognize the seeds that God plants in our hearts and take up the challenge to care for them like what Saint John Bosco did. There is no need to be afraid. All we need is to strive to do our best and believe that even as we sleep, God will work His wonders and help us make the seed grow. So atong buhaton, plant the seed of love now na. Bisag kita mga tuog, pero motubo to siya, wa ta kabalo, di ba? Kato imong simple nga pagtabang, wa ka kabalo nga katupong gitabangan, mutabang usab siya, tungod kay natandog siya. Ako personally sa akong pagkapari, tungod kay nakasinati ko, giunsa ko nga gitabangan ko sa mga tao. Din pag-apod sa seminaryo sa akong assignment, di ko magpanuko nga mukuot sa akong bulsa ug muhatag didto sa ilaha. Makatandog, makatakod, gamay nga lisog gisugdan nimo, ang katong natabangan nimo, muna puti mo tabang sa suban. Hantod mo kaylap. Orphanage, school system, and a big congregation na we called Salesian congregation, founded by this Saint John Bosco. Amen? We stand.